Higala, sa tanang ako'y challenge mga higala, sa tanang Catholic Faith Defenders, grabe na ning inyohang pagpangilad ba sa mga tao. Tuoy kaayo ang mga inosente sa pulong sa Ginoo. Tagai ko og isa ka verse sa Biblia. Daghan mga verse ang Bible. There are 31,102 verses. Tagai ko og isa ka verse sa Biblia nga nagpamatuod nga si Hesukristo sa Biblia maoy nagtukod sa Santa Iglesia Apostolika Romana. Kay kung makahatag ka og verse, isa lang ka verse mga higala ang akong gipangayo. Kung makabasa ka, magpaputol ko sa akong liog karon dayon. Nakapublic ning akong post mga higala. Kana ang akong challenge ninyo mga higala. Ni ako'y challenge mga higala. Mura kag nakapamungbaw ka ng Mr. Chair. Mayong adlaw kaninyong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo, no? So shout out po nimo diha Jerry Campo o Campo ba nay pangani mo, no? Shout out nimo diha. So atong istoryahan ng about sa imong pangutana brad, pero usa ta mo istorya brad. So ginlanti ka pasiunahan ta lang ka og patid ba. Kay murag sobra ra pud nang imo hapon. Isa siguro ka sa 27 million graduates sa tibuok Pilipinas brad nga problema sa reading comprehension. Shout out ko nimo dia, usa ka sa 27 million graduates nga problema sa reading comprehension. Kamao mo basa pero dili kamao mo sabot, no? Abi nimo brad, kanay mong pangutana kung sa laing hubad pa na sa dinali ang istorya pa na sa pinulungang tao gyud nga kanang taw-tawhanon gyud mo nay pinulungang binulok, no? Pangutana nga binulok samar na sa nangutana ka brad nga unsay sudan nato diha, bisag nakakita na ka nga nay sudan moingon pa kang unsay sudan, di ba? Pareha na sa moingon nagunsa di ka diha, kita gyud kang dagoy gibuhat diri nga nagbugha ko kahoy imo gyud kong pangutan-on unsay kong gibuhat, o di ba? Pareha na sa imong pangutana karon unsay kalahian pud sa pangutana nimo brad. Tagaan ti kag usa ka word basin wa ka kasabot sa gitawag nga jurisdiction. Jurisdiction brad sa imong pangutana, no? Kumo na kay ni na nagay ni Senado brad. Ang imong pangutana nagbase sa history, no? History. Buot pasabot brad, wala sa Biblia ang imong pangutana, no? Naa sa history. Kung mo refer tawag history in early age, mo bitaw nang naay science, biology, basta mga kanang political science, nga kanang philosophy, mga kinayahan nato nga mag-study, di ba? Naa na siya na PhD man gyud ko, no? PhD brad, di na basta-basta nga title oy. Liman kag PhD na kan PhD ambot tinuod ba pod? Kay kung tinuod pa brad dili unta nini mahitabo nga maging anak ka, no? Ispo ko muna nga Mr. Chair. Ang imong pangutana ipapangita sa Biblia kung tinuod ba nga naa makita sa sita sa Biblia nga gitukod ang Iglesia Romana Katoliko, di ba? Mo na imong pangutana nga angay na mong tubagon, ang tubag na mo ana brad. Ang imong pangutana ipapangita sa Biblia kung tinuod ba nga naa makita sa sita sa Biblia nga gitukod ang Iglesia Romana Katoliko, di ba? Mo na imong pangutana nga angay na mong tubagon, ang tubag na mo ana brad. Mr. Chair. Pangutan-on sa di kagbalik usa, no? Unya na ko motubag ana nga pangutana. Pangutan-on sa di kagbalik. Unsa man jud nakasabot ka jurisdiction o wala, no? Kay ang term manggod nga imong gipasabot brad history man na, no? Parihara na sa naa ka sa eskwelahan. Ang eskwelahan brad wala mag-estudyo sa usa lamang ka subject, no? Usa lamang ka unit, usa lamang ka panag-istoryahan brad nga muray kanunay tun-an. Nag-study usab ka na og English, science, mathematics, araling panlipunan. Naas araling panlipunan brad ang imong pangutana history. Muna isod sa imong hunahuna kung PhD kang dako nga ang word nga imong gi pamulong brad
nga moingon pa jud ka nga ipaputol ko magpaputol ko sa kuliog pagulgol kasi mong liog brad. Dili na nakinahanglan namo kay kahibaw na mi anang nabutahan mo naluoy pa manggani mi ninyo magpakamatay na hinuon ka. Wala diha. Ingon ka tinuod ka nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. Kanang imong mga pinulungan brad dili man na iya sa Dios. Iya ka na sa yawa. Ispoko mo na. Di ba? So usapod, usana punto por punto lang ta. Ang mapahiyubsanon sa tao brad, makita gina kung tinuod ba siya nga nay Dios sa iyang kinabuhi. Mo na diha. So naay ubang mga Catholic faith defender magkamali po na sila. Pero kung ako'y pasultiho na brad, kana imong pangutana. Grabe no? Wa nimo una-una agyud nga naa man day history. Nga naa man day word nga history. Naay libro sa history brad. Naa sa komisyon brad. On audit, makita na sa audit report brad. Bisan arita sa Pilipinas maghisgot sa tuig kung kanus ang natukod ang Romano Katoliko sa diris tibok Pilipinas. Kanus pila ka tuig. Wala sa Biblia brad. Parehas ra na sa pag-ampo ni Maria. Ang pag-ampo ni Maria naay uban nga mga pag-ampo ni Maria nga wala dito sa Biblia ma-include. Ug kanang Biblia nga imong gikuptan karon nga gipanghambog nimo, kuwangan na. Kuwangan og verse, kuwangan na og bersikulo. Ngano man kay kanang imong Biblia nga nakuptan brad, kopya ra na sa pure nga Biblia nga naas basilikan brad. Naas basilika. Tanang ebidensya ikapamatuod nga ang Biblia tinuod. Ang Katoliko brad nga simbahan makapamatuod nga naa ng mga butanga mo nang walay bakak sa Biblia ug tinuod na imong gisulti brad nga kung tinuod pa ang Romano Katoliko mapangayo ka og verse parte sa Biblia imong pangitaon bisag usa lang nganong di ka kita brad, nganong di ka kita kay wala man na sa Biblia ang imong gipangutana, dili man na jurisdiction na history na kana. Munay imong pamalandungan ba nga bitaw no biyogan ako kanang grabe no katok na jud sorry di kayo bro niyo katok na jud ni kayo kung nganong na jud ko kasabot sa kung gipanulit kana lang mo yung nauna no dili kay Magpaputol ko sa akong liog karon dayon. ako brad na ako'y respeto sa ubang relihiyon kay ako bunagin ko sa una. At the same time, so ko anang Pentecostal, so ko anang sa Iglesia ni Cristo, nagkuha na sa nanako na sinati sa nanako ilang mga pagsimba, pagdaig. Maayo man brad, maayo man po. Pero kung imong tan-awon ang sukdanan sa pagiging tinuod nga Kristohanon brad, ang Katolikong simbahan brad, imong makita brad, labi na kay naa ka sa laing relihiyon karon. Imong makita basta mo balik ka sa Katoliko, layo ra gina kayong inyo ha brad, layo kayo mo ngano man business man ang inyo, kopya-kopya lang na kung sa daling istorya nanundog ra mo bag sayaw ba o nana ba. So kanang inyo brad mga kinopya na namo diris amo kay ang kining among Biblia, ang kining Biblia nga dian namo brad naa dinhi ang mga sitas nga kompleto, detalyado, gistudyuhan, naapoy libro sa history. Mao bitaw nang sa dali nga pagkaistorya, ang Biblia lahi ra na, pareha ra na sa pag-ampo ni Maria na ay libro po ni Maria nga iya ra jud. Ang iya ra yung tibuok ra pod nga kinabuhi, mo iyang gitestimonya. Ang imo ang Biblia brad kay gitestimonya ana ang Ginoo man o ang Dios man, Amahan. So meaning tanan. O sa daling istorya generalize ay kung ingna nga na makita nimo sa Biblia imong mabasa si Maria kada adlaw mo niyang gibuhat kanunay siya mag-aampo mo niyang pag-ampo nga gihatag wala na mahisulat kaayo sa Biblia kay gipokus sa Biblia ang purpose nganong nabuhi ta niining kalibutan na mo bitong sa unang adlaw pa lang brad gipaila sa Dios kung unsa ang iyang gipamuhat, gipaila sa ato nga haw-ang pangkalibutan gipamuhat ang morning mga kanang kasagpang adlaw gabi hangtod sa ikapitong adlaw nga nipahulay siya human niya mahimo ang tao no sama sa atong dagway.
mo na imong hunahunaon nga ang jurisdiction sa imong pangutana. Kana bang moingon ka nga, for example, arita sa basically sa estudyante, moingon ka nga, mangutana ka nga, kinang asa man ko mangutana aning magpa-enroll ko? Magpa-enroll ko ato sa eskwelahan? Asa man ka mangutana, Brad? Sa LGU? Tas ka, no? Luoya gyud. Munay reading comprehension problem nga akong gipasabot, no? Munang ayaw pagpatakag pasagad kay ang Biblia, ang sita sa Biblia dili na parehas kamunggay, Brad, nga imong hagpaton, nga dili na parehas ligo nga imong asimbulon, nga magpataka lang kag pamaslak bisag lahi nagkolor. Di ba? Guwang naman unta ka. Mao lagi kay kanang 27 million graduates nga usa ka sa naapil diha, no? Usa ka sa problema sa 27 million graduates. Naging PhD ka pa nga dili kasabot sa imong gipamasa. Mao na diha. Ug haway mong pangutana, tarong day ka. Dapat ang imong pangutana, Brad, pasukdanay ta og kinsay pinakadugay nga relihiyon nga natukod nining kalibutan, no? Pasukdanay tag pila na katuig ng inyo, Brad. Pila pa siguro na gani kabuan ng uban niya. Hastilan Ginoo ko. So muna siya ang timan-an nato mga kaigsuonan ko diha ni Kristo kana. Nagpasalamat ko sa Ginoo, Brad, nga Jerry, shout out ko balik nimo. Wala ko milaban sa CFD, Brad. Kaya ang CFD, Brad, dili po na perfecto, tao ra man gud ta. Ang atong gilabanan, Brad, ang pulong sa Dios ug ang simbahan mismo nga naa ang Dios nag-uban kanamo. Kanang imuhang pamulong, Brad, maabot ganing panahon nga makasabod kag divine mercy, Brad. Maabot yung panahon nga magtakiang kas imong PL, nga magbasol kas kinaulian. No, muna yung timan-an pirmi nga dili tanan naa nimo. Ang pulong, Brad, ang pulong nimo mga maayo unta. Sayang kayo, sayang. Ako no, sa bag-o pa ko nag-estudyo aning pulong sa Ginoo. Usa gid sa akong gipangayo ang pagka mapausanon. Dugay jud kay ko naulian na, Brad, kay sukad pagkabata, Brad, dili gid ko grabe kaayo nga magpaubos jud. Pero karon makita gid ako tungod sa pagdawat ako na si Jesucristo di ang tinuod jud nga panulundon ining kalibutan, na ilhan ako ang katolikong simbahan nga mo'y pinaka haom sa tanan nga pagtuo, Brad, nining kalibutan. Mao nang makabantay ko sa akong mga kuan pod, mga usahay pamuong nako, murag kalma, dili na kaayo, di na parehas imo nga kanang sa una, Brad, nga nako parehas imo kanang nga ina ako. There are 35 o 31,000. Mura kag nakapamuong baw ka ng Mr. Chair. Paita ni mo, no? So, ana lang, simple lang, istorya, kalma lang, good. No? PhD magkaka, di ba? So, mo na siya. O di madaang tao ni mo, wa kay mahimo, di ba? Patanawa, Brad. See your post from previous until now. By the time that you have been started your vlog, see your vlogs. Tanawa ang imong mga history sa imong mga post, imong mga reels, imong mga video, puro pambanat, Brad. Nagpasabot na, nagpaila ka ng ang Dios, wala nimo. Kaya kung naa pa nimo ang Dios, Brad, di kay nanawi. Ngano magsige mong kagpamanat na mo? Mo na siya. Ang style na mo dire, magsangyaw sa maayong balita, mo ganing maayong balita, maayong nga balita. Munang mangutanan jud ka sa imong kuan gyud, imuhang kaugalingon, Brad, unsa na di ka katok. Sorry jud kayo kay wa ko magdahom ba nga ing ana akong reaksyon ba nga PhD man unta ka. PhD gani kailagi ko ana, kailagi ko sa word nga PhD, sa title nga PhD dahil sorry kayo. So sabta na ang imong gi pangutana kay mura kag nangutana, Brad, nga mingon ba nga kanang
asa man ka dapita mamaligya og tambal. Asa man ka dapita brad mamaligya og tambal brad. Kanang makaayo sa katok nga utok ba? Di ba? Adto gi ka mamaligya sa ospital o para sa mga tao nga naa sa padung sa ospital, duol sa ospital. Duol sa ospital. Kay tuwa man dito mga customer nga mapalit sa tambal nga pakatok sa o. No, imo nang tan-aw ng imong pangutana kay ang jurisdiction sa imong pangutana layo ra gyud kaayo. Naliman kang ipapangita nimo, di ba? Nya magpaputol ka sa imong usa to, paputol ka sa imong liog kung makitaan, di na makitaan brad. Kaya ang imong pangutana, ang jurisdiction out of the track, out of the boundaries naman na, or out of the box. Maunay istorya nimo diha Jerry, no? So ginlanti ka tinuod brother Jerry, luoy kayo ka sa imong kahimtang karon. Hinaot nga mo balik na ka sa Katoliko. Ayaw na pamanat anang CFD brad kay ang CFD brad natural mga sayop dyan na sila. Pero sa ginlanti ka ha, kuwang kas reading comprehension. Unay timan di kay pataka nagpasaga, di ba? Tao raman ta brad, usa ka sa 27 million graduates nga problema sa reading comprehension. By the way, you need to study about jurisdiction. Mo bitaw nang ang Senado mangutana ang mga abogado brad dili mangutana nga magpataka lang. Nanay sundo nila nga ang jurisdiction nila mo'y ma-follow. Ang jurisdiction sa pangutana brad ma-follow. Dili kay magpataka lang mo pasagad. Daghan ba yan na ron brad? Kay mo ganing 27 million graduates og ni father kuan pa atut. Bitaw di na ko magdaghag istorya kay makasa no. Hinaot brad nga imong pamalandungan nga ang katok di ay dili day basta-basta. Paita no. Ang katok dili basta-basta. Padayon sa imong pagka katok. Bitaw istorya nga limtunganay ba? Prangka nga pagka-istorya brad. Kung nataw kang hubo, mamatay kang hubo. Sa dali nga istorya, kung mataw kang katok, mamatay sad kang katok. Kung magpabiling kang katok brad. Ngunit hunaw-naon nimo, di kay pati mo bitaw tagaan ti kag last na ko nga statement nimo. I will state this in an English language, no? You need to accept that we are not perfect. That's why our CFD, bisag asag na pita brad, our CFD, anywhere in the Philippines, even in the entire world, cannot reach even a perfect way of mastering those things that was being asked by everyone. No? Because people or because humans are not perfect. No? Even technologies fails unsa nakatang tao. And that's why ako masulti sa imong brad, istadihi usa ang imong pamulong, istadihi ang imong purpose nining kalibutan kung ikaw ba gyud ang tinuod nga nagsunod sa Biblia o nagsunod ka sa tinuod nga imo lamang pamulong. Kahit kung imong tan-aw ng ang imong post, if you can see your post previous, akong gi-review ang post brad, puro mga bat-bat sa mga relihiyon. Walay kaayo nga nahatag sa katawhan, puro kadaot. May nalang og naon tay bisag 5 ka video nimo nga ningon gyud ka nga praise ye the Lord. Mo na praise ye the Lord God Almighty. Murag puro mga bat-bat sa CFD ay di maayo. Muna dihog nimo, murag di ginadihog brad. Demonyo na ani mo nagpabilin. Hinaot nga nining tanan nimo nga kanang vlog ba hinaot nga gamiton ka sa Ginoo. Pero ari kas Katoliko mahimong sakto. Kay kanang imong gipanulti brad, maabot gyud ang panahon nga mauwawan ra ka.
Maabot gyud ang panahon nga maglaom ka, nga sakto ka apan dili di ay, o magbasol ka sa imong nabuhat. Ayaw pagpauwahi brad, kay dili pauwahi ang tanan. Ayaw dugangi ang imong mga pagpakauwaw, no? Nga imong i-take risk ang imong kaugalingon brad, nga ipakauwaw nimo ang Dios nga naa sa amoa, nga ang Dios nga gituuhan sa Israel. Una-una brad, hintil ta. Mao bitaw nang ang otoridad brad. Kinahanglan sa otoridad makasabot ka, muna gitawag og jurisdiction. Dili kay pataka ng kagpasagan. So sa mga kuan diha ako nang tubago ng imong pangutana, historically you can see kung gitukod ba gyud ang Romano Katoliko, Santa Iglesia Katolika ni Hesukristo. You can just simply search the Google Chrome. You can just search the engine links na naa sa atong internet, or muadto ka sa Basilica brad. Tan-aw nimo ang libro nga history. Wa na lain, history lang tan-awa. Ayaw ng Biblia, kay ang Biblia gisgutan niya ang purpose nato gyud. Ang purpose sa Dios, ang purpose nato pod, ug ang panghitabo niining kalibutan na, no, ang maayong balita. Mao bitaw nang gi-title sa inyong Biblia, sa Biblia nga maayong balita. Di ba? So sana estudyohin nagmaayo, inigsud nimo sa Basilica brad, dili pa ka kapatong sa hagdanan sa Basilica, pagawso na ka. Kay ang mga katok brad, bawal man na dito. Kinahanglan dili katok ang musuod dito, muong na diha. So sultian ta na lang kadaan, kay kanang imuhang gipang istorya brad, layo ra na sa istorya nimo nga nagpamatuod nga tinuod kang PhD. No, insulto kay ba kay lima kay inaong kang tinuod kang PhD. Na diha, no, napay imong hulagway nga pinaanak din sa kuan ba. Tarunga pud gamay kay mag-vlog ta, dili pud na nato sa paghimaya sa Ginoo nga ang tao nga magtan-aw nato din naman himaya. Di ba? Simple lang. Simple lang ang gipangayo sa Ginoo, mahimaya siya. Musunod ta sa iyang mga sugo. Ug labaw sa tanan, ilhon siya nga Dios. Kanatong tanan, wala na, dili na ta mag-away-away. Pero magkig-away mangyud ka. Ani ang kontra nimo brad, kay di man kami. Ang Dios man, pildi ka. Muna diha. So salamat sa pagpaminaw mga kaigsuunan ko diha ni Kristo. Kamong mga CFD, mga brad, mga minister pareha namo puhon. Kay ako wa ko gitugot sa Ginoo, magminister mangyud ta. Naglaom jud ko nga ang atong simbahan mas muhugot pagid ang pagtuo, kay gikan karon kung imong tan-aw ang social media, daghan na kay mga bakakon nga mga mini pa nga mao'y katumanan sa balaang kasulatan nga gitaganan ining kalibutan, human kini gipadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Salamat sa pagpaminaw mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Hinaot nga ang gugma o paglaom o pagbilin kaninyo inubanan sa tawang sa Dios. Amen. Diren ta ko to. Daghang salamat.